Ang kamatayon, dili kini katapusan sa kinabuhi, kung dili sinugdanan lamang sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini tungod kaya adunay pagkabanhaw. Sa ato pa, tinuod nga mamatay ang tao, tinuod nga mag-antos ang tao, tinuod nga matapos kining kinabuhia ug ilubong gayud kita ug madugta ang atong lawas. Apan dili kita magpabilin diha sa kamatayon hangtod sa hangtod, kung dili hinuon mabanhaw kita gikan sa mga minatay. Mao kini ang tataw nga pulong nga atong nadungog karon sa unang pagbasa nga gikutlo sa ikaduhang basahon sa Makabeyo nga nag-ingon, kun wala pa siya mutuo nga ang patay mabanhaw, usaunta kabutang nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Sa ato pa kita sa matag tuig at least makausa, mahinumdum kita sa atong mga igsuon nga mitaliwan na nga nagauna na kanato. Ugunya sa atong paghandom kanila, dili nato sila halaran og mga halad nga madunot. Dili nato sila halaran og pagkaon o ilimno no ambuton sa ilang mga paborito, samtang sila buhi pa dinhi sa kalibutan. Kay wala kini kapuslanan alang kanila. Kang ilahang existence karon, dili na physical existence kung dili spiritual existence. Kay nawala naman ang ilang lawas. Sa ato pa kung spiritual na, spiritual usab nga pagkaon ang atong idulot kanila ug dili pagkaon nga madunot ug madugta. Sayop ang gihimo sa daghang mga tawo nga mohalad og mga pagkaon ngadto sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwan na, walay ingon niana nga pagtulunan sa simbahan. Ang atong gitudlo mao nga iampo nato sila, mao na nga magpamisa ta alang kanila. Mao na nga ato silang iampo ngadto sa Ginoo nga unta sila luwason sa Dios ngadto sa himaya sa kinabuhing dayon. Espiritual nga pagkaon alang sa ilang kaluwasan ug dili pagkaon nga madunot alang sa lawas, tungod kay ang pagkaon nga madunot alang usab sa lawas nga madunot. Sa Jesus karon sa Ebanghelyo may pahinumdum kanato sa tataw kaayo nga mga pulong. Sa iyang pagingon, ayaw kamog kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron sa pag-andam ug dapit alang kaninyo. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atua usab kamo. Sa ato pa kabubuton sa Dios nga human kita mamatay, human matapos ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, mahingpit ang atong pagkahiusa diha sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Ang kulang lamang mga igsuon alang kanato mao ang hingpit og tinud-anay nga pagtuo ug pagsalig sa Dios. Tungod kay nagpatigbabaw ang atong kalibutanon nga panan-aw. Nagpatigbabaw ang atong kalibutanon nga kinaiya. Nagpatigbabaw ang atong hunahuna nga dili kita mamatay. Murabag eternal ang atong pagtan-aw sa atong kaugalingon, mao na nga bisan kung patay na nga sa ato pa, ang ngayon lamang nga dulutan sa espiritual nga pagkaon, ato gihapong dulutan sa pagkaon nga dili na alang kanila. Mga igsuon, dako ang gugma sa Dios alang sa matag usa kanato. Ug tungod sa maong gugma buot siya nga kita mahingpit diha sa pagkahiusa kaniya.
ug mahingpit lamang kini kung diha sa atong kinabuhi atong dawaton ang kamatuoran nga matapos gayud kining kinabuhia dinhi nining kalibutana. Apan ang kinabuhing tunhay madawat nato diha sa Ginoo ug uban sa Ginoo tungod sa Ginoo kay nahigugma siya kanato pag-ayo. Ug ato usab nga dawaton ang Dios diha sa tag-sa nato kaugalingon. Hingpito nato ang atong pagsalig aron sa ingon ini nga paagi mahingpit ang atong kalipay diha sa Dios. Busa nining adlaw mga igsoon atong padayunon ug hiusahon ang atong pag-ampo alang sa atong mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwan na. Gaunta sila magmalipayon, magmalinawon diha uban sa atong manunubos ang atong Ginoong Hesukristo ug madawat nilang himaya sa kinabuhing dayon. Palihog manindot.